Ay sabay. Bay. Nay duha ka baka bay ah. Nya. Usa may imong plano. Plano. Kay plano bisag ikaw na kay plano. Mao gani nang utan ako sa imo kung unsa imong plano. Aw. Plano ram day. Kung ako gani, automatic na. Why tao? Ay, naday tao day. Aw. Simple ra kayo na. Ato nanduolon. Aw uno bisag balipat na siya. Ha? Nay! Uy dong. Oy, nay. Imo ning mga baka diri, nay. Aw. Asa man ana dong? Kanang gamay o kanang dako? Bay. Ato sa ko huwat sa unahan bay ha. Ang lingawa lang sana dira ang tag-iya sa baka bay. Oh sige bay. O kanang dako, noy. Aw, kanang dako? Ako ah. Noy, ang kanang gamay, noy. Kanang gamay? Ako arasad. Imo ka naman dahil ng duha. Nya, noy, unsa may kinauna na imong mga baka, noy? Aw. Asa man ana dong? Kanang dako or kanang gamay? Ang gamay, noy. Aw, kanang gamay? Sagbot. Nga, noy, kanang dako, noy. Aw. Sagbot lang gyapon. Ay, sagbot ulo na yung kinaon dahil na sa duha, day. Nya, noy, kung mag-uwan, noy, asa man na nimo pasilungan? Ay. Asa man ana dong? Kanang gamay or kanang dako? Kanang dako, noy. Aw, kanang dako dong? Adto sila sa mangga. Nya, unya, noy, ang kanang gamay, noy. Aw. Adto lang gyapon sa ilawom sa mangga. Adto ram dahil na sila sa mangga. Sige, noy, aris ako, noy. Aw, sige dong. Ay sa. Asa man mo padulong? Oh, unsa man, noy? Kato siya o ako? Aw, ikaw dong. Asa mo ka padulong? Aw, ako, noy. Adto ko padung sa manyo. Aw, adto ra dekas manyo. Unya katoy mong kauban. Ay, nay, kato akong kabanay. Adto ra sa tupadong sa manyo. Aw, sagbot ra man ang kinaon day anak sa duha. Nya unya, noy. Dong. Ay, sa man do, yo. Yo. Aw. Ay, atong do. Aw, simple. Plano ram di ay. Automatic na. Ako yung planohon. Ay, plano. Aw. Noy, ay, imo ka raman na yung duha. Asa, tigatan mo kay. Aw, sige dong. Oy, sa. Aw, siya. Aw, sige dong. Ay sa dong. Asa man day mo padong padulong. Padungdong na padung ta.